Puri. Tor, di ba? 100 umamot. Wala pa yung soft drinks. Impi na dahil palit na to na. Nagmundukan ka. Anong siya? So guys, mo na yung gift ni Kon. Ni Baos ni Tebes. Kay birthday niya ron. Regalo na nimo niya. Yawas. Char! The best friend! Abi na ako gadalag luto si Bao. Maglantaw na ako sa regalo ni Bo. Yawa, magdala din ko regalo. Pinakabarato na kikod sa. Mangulam na sa cake. Yuli na natin hindi guman. Ana ba, blow the candle, blow the candle. Oh, mana, mana, mana. Ay, ito, ingon yung mama. Ingon yung mama nga. Sa dong, iwa ka na dong. Ete, ayo, te, kay. Ibuli mo. Abi yun na na kay libre cake kay trabaho biya mong uyab sa kon. Wait, man ang request tag. Te, pwede walay walay totoo walay walay toppings, walay icing, walay kuan. Bantay, no? Ina na to nga. Kaya ako na ito, ingon yung mga. Kaya ako na ito yung umagaron. Walay gamay ra kay. Abi na og daghan gyud ko kwarta, pait na ko memory card. Pila gani. Anya ay, gamay kayo. Kaya mag-isip. Painta lang sa ko na next. Tangina nyo, bala mo. Surpresa na sa Stevie's kay birthday niya. Balo lang pod kung matawag mo nig surpresa mo ah. Kay wala mi itlog. Wala mi kuan. Kuan mo gani among surpresa guys kanang pinaka 70 budget. low budget ba. Eh karne na lang atong yapak. Okay rin dito. Palitan ko yung manok. Kaminas manok. Wala, Wala agad. wala mi kapait itlog oy. Tanaw sa imong likod. Regalo day. Eh. Love you, I love you, I love you. Nay later, nay later. Ang puta. Bye later guys. Happy birthday, gwapo. Ah, babies. Pero, mas gwapo ko. Pero mas gwapo ko. Tang ina dyan si Bao. Barag di ba ga-deliver og Shopee ba? So guys, game mag-montage siya si Bao dun eh. Mag-montage na siya niya sa mga iring. Iring sa mga itoy oy. Mapakan nyo na ino dyan. Baka nila ka na oh. Oh. Ano ba kayo gabi? British? Tawag niyo, iro may montage. Sa nami dun eh. Oo, di ba? So, Nang Nang oo. Tingin ang mga iring ang puta. Nangit kayo, no? Oo, dahil ba? Muna mag-Discovery Channel. Ayag makapagal 10 times. Kapagal, maka, makapagal, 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 makapagal. Unsa apelyido ni Gloria? Arroyo. Kabalo naman ka. Balik ka dabi. Balik. Imakapagal bi. Sige, sige. Is May lang ang scripted. ah, cut naman ako. Abi na ga pantalon ka Rex. Ana abi mo na siya ga pantalon sa layo no? Abi, ana ana din si Bo. Hilo ila sa animal oh, pantalon ng animal.